maayong gabi. So naako din karon sa kuan sa San Pedro. Kaya ito ang ginakuan pagsilbi suri na punta kay tanaw na nato kung naanabay pagkulo ka bildo sa pagtuo. Kay karon magong panahon na dugay-dugay magud nawala ang debate sa plaza. So ang hitabo murag karon lang nagbalik-balik. Karon lang nagbalik-balik. Ya wala ko kabalo og ni full na bagyod og balik katong niagi is naa naman to. Nya awat lang karon og naa na ba. So okay, nana ko karon sa may kuan sa may San Pedro Street. Lang ha, akong ibaliktad ha. So kita ninyo ang kuan, kita ninyo ang katedral. Okay, so mo ni ang padulong og Osmeña Park. Oy, naa gyud ay. Naa ni mga nagkulo-kabildo. Pero pipilap lang ni kabuok. So maminaw-minaw lang ta. Pag unsa to ang kuan, unsa to ang dagan ani. Paminaw tas palibot. Okay. Oh, asa ng lugar? Oo, pinula. Isukos pa to. Isukos pa to. Ako, di dito mo ito. Magkanang wali nun. Ang COVID. Ano ba eh? Diyan ako gikan. Masa may makadaot, sa may makadaot. Makadaot na tao, makasay, ana. Oo. Kanang mo musangpot gyud sa kanang gani. Kabuang. Ang tinuod yun nga born again, Katolik po yun. Gindot din. Sige. Ah. Ayan nga tinagawa. Ano man? Huwa ka ng makak. Kamera. Kami. Huwa ka ng makak. Huwa ko ng makak. Kaya ang baka ko niya mo na siya. Ang baka ko niya siya. Na. Ang dili baka ko niya. Una na kung ipa Gapo ni. Sige. Tinuod ni pagtulunas Katoliko. Manguros niya. Nguros. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Diyos, sa diha na mo ang sakramento. Madawat na mo ang sakramento sa bunyag. Na ang grasya makasantos. Galacia 3:27 kami kabunyagan kang Kristo. Nagsulod kang Kristo pagkapari, pagkahari, pagkapusyuta. So karon, diha day sa bunyag sa Katoliko, kami ang tawag Matindog ka, marag matindog pa. Kami ang tinuod nga born again. Naluwas na ba mi Katolik? Kay Katoliko mi, naluwas na ba mi? Oo, luwas na mi. Kana sila sir, giluasan na sura sila. Naluwas na mi. Pero ang kaluwasan nga di pasabot dire. Wa pa. Dili hete. Ayan ang dili man hete. Makasalaman mi. Ano makasala mi? Naami mata. Naami kamot. Nami huna-huna. Nami baba. Inigtabi sa mong baba, makasala mi. Inighikap sa mong kamot, makasala mi. Asa makasasala ka? Mo gani nagbunyagan gani, kay di man bunyagan ang sala. Bunyagan ka kay makasasala ka. Amen. Wow, bagay. So karon, luwas na mi. Dito'y naluwas nga makasasala pa Sa man. dihang makasala mi, mobalik ikan Kristo kay nawala ang among ang grasya. Diha sa among bunyag, madawat among grasya, unya diha sa among gitawag nga sakramento, nagbilin man si Kristo og kanang gitawag sakramento sa kumpisal. Lecture. Sa pagkumpisal namo, ibalik na pud ang grasya kay nikalawat mo misi ang lawas. Laman na sa grasya ni ay 23. Muhawa, mubalik. Wala man kay nihawak balik. Wala man may nihawak kay balik. Kung dili ang grasya bibalik. ang ipasabot niya
ang grasya nga gipasabot. Nawa, Pamina. Nawala, di, Ang di, grasya balik nga na po. gipasabot niha. Mawala na niya, mabalik na po. natural kayo nakasalaman ka pareho nimo. Makasala ka. Nagtuo ka, nagpabili mo ng grasya nimo. Wala. Wala pinalan. Samot na ka ng kuan, sir. Samot na ka na maghubog-hubog no, di Ang ba? haglat nga mubalik ka sa simbahan, ang dunay makapasaylo nimo. Para Ano, sige, ano man? kasala. Hob 42.8. Ang tulo ka, may kami hob. Wala na nagrecord. Minaw ko sila, minaw ko. Lingon ang Dios. Dili ko mo pasaylo ninyo. Ah. Kadto kamo kang akong alagad nga siyog kay siyog Ah. nagsumpis tinuod. Kamo na makak. Usahay manggot. Laang man gud ang pagpamatag. Ah. Ano man, ang magdas bakat garbo man. Mao gyud, mao. Luwas ka na. Wa pa man ka maluwas. Giluasan na lagi na, giluasan. Makasasala man ka. Naman na sa Ecclesiastes 5:6. Na. Na dunay pagpakasala nato nga dili nato tinuyuan. Ah. Unsa man kay bunga usahin ang atong sala sa atong huna-huna. Ngano man kung makakita ang atong mata nya na mga talanawon nga dili dapat atong tanawon, makasala man kita. Ngano man makasala man kita. Di man gid animo kapugnan. Busa iawhag ka nako. Lamay sakramento sa kumpisal diha sa kanang Katoliko mas maayo nga unta mungana aron ka. Okay, kasi may nagsulti nimo nga naluwas ka na. Wa may nagsulti nimo. Dito ora mo kasi muhang pastor. Di nagdamgo na ako sir morning. Ayaw pastor, ayaw tuwa na kay na pastor lang na siya tungod sa iyang gituuhan. Wa man na siya magtuo. Ano nga, naluwas naman ko. Wa man ka maluwas. Oh. Sige tambal ng luwa sir. Tawas. Tawas sir tambal ni mana. Ano ba? Anong imuhang pagtulunan? Ano sara man lang niabot? Kung atong isubay sa kasaysayan sa pag-anhin ni Magellan, 1500 1521 Ah. ngari. Unya, nagsugod lang inyong mga reliyon 19. Century. Ito, Ano din ay pasihan di ay dili man. Di, ako naman gibasi na ha, kay nga ano. Nganong gibasi na ko na? Wala pa may Biblia. Ang Biblia gikan na sa Katoliko. Na. Oh, unya di sa Pastilan. mga nangopya. Ayaw ko ginama. Katoliko. Ayaw ko ginama, diretso lang mo nakakunik Sa ang imo Biblia. dito, So- Katoliko. Ah, Katoliko din siya. Niyan ko yung Katoliko na po din eh. Sige, panguros. Sige be. Ayaw. Nag-mention si Ayaw na. Ignacio. Dili man na Katoliko gud ng kuros. Sige. Tagan. Ah. Tanawa na yama na po. Unsa to sir, ang yawa po Katoliko? Matay. Barkada na sila. Kami na diha, Jay, mabara mapagkag. Kinsa na pagkanggo. Katawa lang gani ko. Sige na ba? Wala kayo na Katawa. ibaan ba? Di ka katawa lang gani ko. Sige, padayon. Nangutan na mo ko sa iya. Asa tay gyud mo sir, ang yawa po Katoliko pud sad. Matay di lang Romano. Di po to manguros. Paminaw mo. Ang asay na tukma nga pagsabot. Sige. Katolik. Ang word nga Katolik, diha man ko naaghat ugbasa na nakalimot na lang inoon ko sa akong gibasahan. Para ba linear breed na makalimot? Amerikana ito. Nang kahulugan niya, dili na lang tamo agi ng katahulos, katulos, duslos. Dili na lang tamo agi dim tagsabot na. Manang ingana. Sa ato na lang pagsabot sa atong masabtan nato nga meaning niya nga masabot Dios is inclusive. Inclusive. Inclusive Usay sa mo unsa? pasabot sa inclusive. Universal inclusive. Ang giingon sa inclusive apil tanan. Sure. Mao nang matawag siya universal. Ah, banati sir, banati. Mao nay gisulti ni Saint Ignatius inclusive. Apil tanan. Oh, Katoliko din siya. Pamilya. Karon, ano na? Katawa lang sa ni. Sige, padayon. Sige, padayon.
Karon. Wala. Pag nga universal, Katoliko. inclusive, Katoliko universal. wa ko ilali sa nadong. Tinuod na dong pag muingon na kang Roman Catholic, lahi na na. Uy. Sige daw ha. Ginaoga nagbago. Oh. At tayo na ron. Exclusive na sa Roman Church. Kung nakasabot mo, exclusive na meaning sila ra ang Roman Church na wala na ang tinud-an na yung meaning sa word nga Catholic, meaning universal, inclusive. Kasabot kang inclusive, includes all, basa dictionary meaning, apil Kasama tanan. naman dictionary. Sa to pa, kung mingon mo Roman Catholic, nawala na mo sa meaning Ha? sa word nga tinud-an na yung Catholic, meaning Roman Catholic. So, tama tong giingon ni Oy, ikaw. Tama tong giingon ni Sir Lolo nga Ikaw. apil po ng yawa po sa inyo. Ikaw, Jay. Nagpatuto o man kang kuyaw ka. Oh, Wala ba ya? nagpatuto o Wala man ba kang ya? kuyaw. Wala ba ya? Usay meaning sa Wala ba ya? inclusive. Wala ba ya? Di. Oh. Isa lagi. Nga Roman Catholic lang. Isa lagi. Sa badiya, kung maingon na exclusively. Oh, biray. Sa Roman Church. Padayon. Exclusively sa Roman Church. Oh, exclusive na. Dili na mao'y meaning sa Catholic Ano kasama nga yung pasabot sa exclusive. Roman, day? Ang meaning sa Catholic, utrom pug kay way utok eh. Ha? Ang meaning sa Catholic, inclusive, apil tanan. Oh, ang may pasabot na Sa to pa apil me. Ha? Pag sure. Kung inyo nang ingon nga, Gani, para kamo Katoliko Roman ka. Catholic, ang meaning niya nga exclusive, inclusive, nawala na. Panguros gani para Dili makatulog ka. na, ayaw giga-yaga dong. Kinsa may Kanang imong pangutana dong, yaga-yaga. kinsa may dili kuan? Kinsa may dili apilaan ng inclusive nimo? Kinsa may tawag ining kuan? Kinsa may tawag ining dili apilaan ng imong inclusive? Palulag na. Di ba? Ang term, paminaw sa. Ang terminong inclusive, kinsa may dili apil ana? Di ba? Kinsa may dili apil ana? Inclusive? Oh, kanang term nga inclusive. Includes organic. Sabot Okay. kag include. So, apil tong may labot ana. apil ang Muslim, Naunsa man kaoy. apil ang pagano, Minus man kag utok. apil ang demonyo. Inclusive God. Minus kag utok. Sige sir, sige ikaw sir. Matay, Sa mga Bible. Sab. Ini minus ni utok. Inclusive. Kami surang nagka-confess ni Jesus Christ. Exclusive. Ay di. Dili siya inclusive. Ay si Kristo. Inclusive. Ah. Hindi mo sulod ining turila. Inclusive. Exclusive. Ay turil. So, exclusive dahil. Turil. Andin ang Bayugan. asa man ang turil? Bayugan. Ang Roman Catholic Church. Basta na turel exclusive. Ikaw, Jay. Kano ako mo gid mong initan gyud wa. Meaning sa Maipit mo gud siya mo. Ako tong dalon sa meaning encyclopedia. Si John Jonah. Lagi. Bilay ko ni Sir, John sir, Jonah kay sir, Bryce siya. sir Remigio, wala Ikaw. ko'y problema. Ako Wala anong kay tawag Pulos anang ko Christ anon. wala. Sige. Ang meaning sa Catholic is ang iyahang tawag anang essence is inclusive. So ang ako ang pangutana, apil ba dihang Muslim? Apil ang pagano? Ha? O exclusive siya. Ay, dili siya. Kung naa kay gi-separate, naa kay gilahi, kay ingon man nimo includes all. So, kung ingon ka nga dili apil ang Muslim, kung dili apil ang tawag anang mga pagano, kung dili apil ang yawa, dili apil si Judas. Sabot di pasabot, ikaw rin nagguba sa imong galingong tawag anang termino. Dili na mao. Sa pagsulti ni St. Ignatius Catholic, nagmean siya sa mga Christian. Wala siya nagmean sa mga Antichrist. Exclusive lagi. Antichrist. Exclusive lagi. Dili inclusive. So, ang imuhang meaning palso to. Inclusive Di ba? to all Palso who to. believe in Jesus Christ. Palso. Nga naman, kay kung mayroong kang inclusive, para ma-justify nimo ang imuhang kabutbuton,
ma-justify nimo imong pag-angkon-angkon nag inclusive na. Nya, daw, Jay. ikaw rin maigo sa imong kagalingong Sige daw, Jay. may Sakyan ang kahulugan. imong kabuuan mo, Jay. Dili ay ako ini sakay nimo. Sakyan to nimong kabuuan. Pag mention na si St. Ignacio sa Ah. Banto nga Katolik, nagpasabot ba siya diha nga apil ang kanang wa mo to ni Kristo? Okay, tubag ko, motubag ko. Paghilom. Di mo tubag ko. So, but ipasabot, ang term nga Catholic, it refers only to the believers of Christ. So, therefore, kadtong mga dili believers, dili sa included. So, kanang imong meaning nga giingon na Kani. inclusive, O, karon. but na. Karon niya na ta. Niya na ta. Kasi niya na Kami ta. wala ba may moto ni Kristo? Okay. Wala niya. Tubag. Tubag. Dili po tanan nagtuo, apil na sa tawag anahang kang Kristo. Nga naman, kay ang yawa po, nagtuo po ng Kristo, wala po apil. Ikaw, yawa mo. Inclusive. Sunod, kami nga Katoliko, sir, di ba? Manguros ta. Siya nga siya Katoliko, di po sa manguros. Ang yawa, Katoliko po to, pero di masad po to manguros. Parinti mo. Maura na sa kanang mo sa Nabda Cross ka. Anya. Pagtuni mo kami mga Protestant, wa may moto og cross. Ito di mo. Pagtuni Ay, sige, mo. panguros daw. Sige daw, sa ngalan sa Amahan. Sige daw, sige daw. Sige daw. Kahibaluman me. Sige daw. Nabiha Sa ngalan cross. sa Amahan. Sige daw, Paminaw sige daw, sa sige ikaw daw. ba? Pagtuni mo. ikaw ray butan ba? Ikaw ray makasabot ba? Di lagi di. Wikipedia po diyang gingon. Sign of the cross Ah. sa sign of Christianity. Christianity. Okay. Kaya lagi ingon ani ni. Onya, ingon pa sa tawag anang student encyclopedia, for the first 1,000 years, there is only one Catholic Church exist. And tanang mga Kristiyanos under ani nga Catholic Church. O kini nga Catholic Church, Grolier Encyclopedia Volume 6, mauna tong gidumalahan sa Santo Papa. May asabot pasabot o may apel. Apil mi diha. So nito ang Santo Papa. Wala makakasabot sa history. So nito ba ang Santo Papa? Kaysa paminaw Nito sa ang Santo Papa wala. anang mga Protestant. Nito o ba ang Santo Papa wala? Member Nito tubag ako. Nito o ba ang Santo Papa? Ayaw kong pasakya si Nito o ka bang Santo Papa? Nito o ka wala? Iyahan ko nga mao nay basin. So wala kay apil lagi. Pagilom diha. Sir, padayon sir, padayon. Padayon. Na, wa man itulos nga tao ni. Tinod lang. Nagtuon eh. Nga siya nakahibalog ka motuuran. Sa tinuod lang, sa kasing-kasing ni ini, sa konsensya ini. Walay Diyos ni. Pag sure. Parang istorya. Masaka, Kaya kung ikaw nakabalo sa kong pagtuo? Nakasabot ka Diba? kaluwasan. Ang yawa ra ang nakakita og nakasabot ni bisan kinsang tao kay makakita man sa faithless na o dili. Kay Ikaw, Dito ka man ikaw, ka. ingon man ka nga nakakita ka sa kong pagtuo nga wa ko'y Dios. wala kay Diba? Diyos. So ang buti pasabot, Wala. imong giilugan karon ang katungod sa Dios, kadi nakabalo sa kasing-kasing ug hunahuna sa tao. Kay balo mo Sa ko. Dios ka pod? Ay. Kay balo mo ko. Mo lagi na itawag anang kuan lagi nga espiritu siyawa lagi yung pa. Tama ko nagtuo diri. Sige. Sige, sir. Ayaw na, pangigo na. Orang na bustiran ka kadua. Oh, nakasiguro na ba ka sa imong kaluwasan? Okay. Tubag. Ang makasiguro lang og ang makahatag og assurance nga luwas na ko perfectly ang Dios ra nga naman. Hebrewhanon kapitulo 9 bersikulo 27, gitugutan ang tao nga mamatay sa makausa lamang ug tapos ana hukom. Ikaw namatay ka na? Agilom dia, minus. Akong basahon eh. Minus mo na sige. yung niya. Sige daw, tanaw na to daw, sige daw. Minus ako botok, sige, padayon. Kini tinuod lang, dili man niya sa Dios. Kini niya paglubog sa una sa tao. Lubog. Dili Usabay. makasabot ang kaluwasan. Sige, basa sir, unsang sitas. Basa. Langan ra na. Sa man Imo kong tirahan na. Sige, basa sir, basa. Ginoo, ayaw ka ngayon. Sige. Tirahan sa tupa. Yawa. Sige, basa sir, basa. Ato sa paminaon. Ato sa paminaon. Dito mo tubag sa imo. Sige. Niya, kung basahan. Niya man gud nagsamok-samok mo sa Ako naman na imong. Asa man day imong paminawan nga akong man tubagon tong iyang Hebrewanon. Di gina kalikayan. May imong
paminawa. Dili ginakalikayan basta nairong buang muso gyud sa katabangan ginagbunal. Ay kabala ka. Ikaw kargado magpaligo istorya. Ikaw tinuod lang. Ikaw ba din ikaw nga dili man? Wala naglibog ka kasi tubagon nimo. Buwang ba yan? Sige sir. Padayon sir, padayon. Kalipay maninyo ang pagdawat ni bisan kinsa Hmm. namuana kaniyo nga magwali og lahi nga isos. Hmm. Nga dili mo Ayaw na giwali lagi namo. pataka. Basta kay Evangelyo nga gidawat namo nga dili mo among giwali. Tanawa ha. Ha? Dili maong Hesus among Kining giwala. kining Kristo nga inyong Dili giwali. maong Hesus among giwala. Dili mo kay di mo manguros. Manguros ka ba? Lubat ang akong cellphone. Sige. Dili mabasa. Lubat ang akong cellphone. Lubat akong cellphone. Ikaw daw nga Rapagyod daw, rapagyod. Di mo jud ka mo basa, o di mo jud ka dai makakuan. Dito pa ko sa nako to ang iyang buhanon. Nagbagulbol ka sir. Oh. Basta magdebate ta formal. Oh, magdebate ta formal. Di ako Oh, gusto ko lang og debate basta di ka inom. panghambog naman ka. Di ko mo inom. Natay moderator. Tira. Tanaw na to nang Ali. para nga Di lagi. why mo yakaw ba? Sige lang kay tawag anang di. Oh. Diri pa lang gani di magkakagwanta na sa naga formal. Tay ingon ani nga tigbak ka why Ah, moderator. tigbakay diri. Ikaw, muobra ka kay Dili ay dako mo kang sa tingog. bay. Tinood lang. Padak ande ba nagtingog field lang sa kung tingog yon. Tay moderator, tinood lang. Ah sige basa sir, basa. Basa. Ah. Duol sa cross. Kargado lang mo Hmm. katsaw-katsaw ba? Karog ang iyang mga inahan ug mga igsuon Hmm. ug ang iyang Ayaw lagi na istorya. basa. Asawa ni Wa lagi ko ug si naiguan na. Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan nga ug iyang mga tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog dito, mingon siya, "Babay, ani ang imong anak." Ug mingon siya sa iyang mga tinunan. Tinood na, Jay. "Aniya Kasi ang kasimba, imong Jay. inahan." Ah. Ug Nakatugkad yung sa klase nga tao ba? sa iyang mga tinunan. Karon, ang Pangutana. Wala Ah. tinuod nga cross, ang Ah. tinuod nga Hesus, Tambalolo man ni tawana. katong gilansan sa cross. Oh, tambalolo ko ni. Kung tunay Kristo diay nga way kalansang sa cross, Ah. kini mo gisunod nila. Ayay. Pastilan. Sa ato pa diay kanang nituon na ng Nagsunod bi nga wa gilansan si Kristo sa cross. Ay pa no. Buwang man Kanang ito, Kristo nga ilang gituhan, wala di kalansang sa cross. Wala di sila mangurot. Ah. Mao. Sige. Sige papasahon ta ka. Sige, basa. Nara ko ni tubag, gusto mo tubag to yung librohan. Pagulbol. Sa kuha ka dyan. Tinitawana. Wala itaw ni hibang kaagan sa Ya, kaluwasan. tira. Sige, basa na. Basa. Lamara na. Yamar ya. Ya, tira. Sige dah. Basa daw. Dadalaw Sige ha. dah. Basa na to ha. Gingan lang ko Kung niya. sigani. Mayo. Kaya ang iyang gipa. Ah. Ang iyang gipa. Sige pa lang ako pati sa pahayatan. Sige daw. Santo. Mamatay sa ka. Usa Tinuod mo na. Tinuod mo na. Nga naluwas ka. Mao na ha. Barugi na. Amen. Tinuod. Mamamatay una Perfectly ka. ha. Perfecto ha. Nga mamatay una Perfecto ka. ha. Ah, Dili. isang perfecto. Dili man na ako. Ang gisulti nako subay na sa Hebrewhanon 9:27. Kung mali ko, mali na akong gibasa. Sa pila pa kapit. Ah, so buot ipasabot. Ang imong panabot sa Biblia pinky na. Ayaw pag Ah, basa. mga bersikulo. Basa. Sige. Ayaw pabugno ang mga bersikulo. Ah, sige dah, basa. Yeah, daw be. Ayaw ko yung na. Basa na. Kaya ang demonyo. Wala na kasama. Basa na lagi. Kaya magpatuto. Pag sure oy. Pag sure. Maabitan ning kamot mo pagdani sa mga Katoliko kay kasabot ang demonyo sa kaluwasan. Kabalo sila ano sa unsang paghimaluwas mo nang ikaw gigamit ka. Pinadala ka sa demonyo. Pag sure. Tanawa ni tawana. Ikan diha ah. O dyan karon, ihawa na diha. Pag sure. Okay, kuno dyan sa Latin. Pag sure. Oh, Pag sure. Sige, basa. Imbis niya, nag-uswag na hinoon ng Latin yung umaga. pumagi sa Roman Catholic Church. Ah, Balik na yun sa Medieval. Dili ay? Latin lang. Roman Catholic na ako ay mga pangulo. Magsunod ka. Nagsunod ka sa Tupapa. Oh. Ibalik na ko akong pangutanan. Nagsunod ka sa Oh, Tupapa. sunod. Ba diha? Kung nagsunod ka sa Tupapa, diha ka mo simba. Pag sure. Pag sure.
Sige. Sir, may huwan. Pwede ko mo singit, sir. Sa ako Ah. radio anchor, sir, sa web radio, sir. Yes sir, yes sir. Yes sir. Ako'y gamay nga isa, sir. Yes sir. Ako pwede ko na po nilay. Yes sir. Mas maayo ani, puli-puli mo, sir. Yes sir. Kung mahimo, wala tinaasa yung tingog. Dili. Ayaw. Sige sir. Padayon sir. Ako gani, pwede ko ilay, makatabang ko sa inyo. Padayon, sir. Ko. Sa iyo, ano sa web radio, 94.2, i-search, palihog. Sige sir. Masuggest ka Sige sir. 94.2. Sige, paminaw ha. Atong basa. Ako, Salamat, i-share. salamat. Sa inyo na. Dili, kay para po ugma na ako'y patas nga ika-live. Sige. Share lang ko. Mas maayo, puli-puli mo. Mm. Ayaw mo pagtaas og tingog ang alagad sa Dios dili makitalis. Ayaw mo taas og tingog, puli-puli mo si Father kung pari ka, pag human nila ikaw pa sulti ka. Sige. Ikaw pod kung pastor ka, pag human ni Father ikaw na pod, puli-puli mo pa ambitay mo kay parehas mo na ay Dios. Bati pa minon mag-live ko mga naay dito Katoliko naay dito bati pa minon share ko lang kay ganihara man gud ko naminaw para ug mapatas ako paghisgot walay pinalabi nga sila tanan nagmahal sa isip ka tao sa katawhan nagsangyaw sila. Amen. Okay. Sige. Nagsangyaw mo si sir ikaw parehas mo nagsangyaw balihog lang ako i-share ko lamang sa inyo ha isip ko ano mata ug dunggan sa katawhan hangyo lang ko sa batakang balaod bisag sa tawhanon kuan balaod gihangyo mo kita nga dili magpasakitay. Correct. Gugma. Correct. Sige. Unang 148 ang Dios gugma. So dili mo. Unsa ba to? Unsa ba to nga Basta na ako gusto na ko ning basahon. Ay dili paminaw gani. Share ko lang gani nga kamo parehas ra mo nagsangyaw. Ikaw sir philosophy kasi. Gipotol ka rin. Ug mag-live ko sa baka ka maulaw sir pila ka buok sir na minaw sa amo sir. Dili lalim. Nya, maingon-ingon mo bias ko nagsuri ako nag-share lamang ko sa bati paminaw parehas mo nagsangyaw mo. Sige padayon. Wa ko nagwali. Hindi ko lang na siya ni-share lang na. Kita nag-ID mo sir para mo tuwa ka sir. Tiwasan ako kay nagdali. Isa pagdali. Di. Ako sir. Di. Ako okay to at least Tanawa ko ang video ID. maplastar na to ang tawag anang argumento. Maplastar na to argumento. So mas maayo nga na mo moderate. Okay? Sige. Gusto na ko ning basahon ning salot re. Sir, Ni sige, sir. salot na punto. Okay, Ay na pud ning salot. ayaw mo, walay mag-interrupt. Nagapa. Kung ma-explain sila, sir, ma-explain na, dawat ang mayo, kay pares mo muna yung Diyos. Ikaw po, sir, kung ma-explain ka, dawat po ninyo. Pero ako mag-ingon, balhin mo. Sig paminaway lang mo, pero ayaw jud mo, pagpasipalahay, kay bati pa, parehas mo na yung Diyos. Mao na to dong. Basta magpaminaway, mao to. Okay, maminaw lang. Ayaw mo taghan ng istorya. Ayaw pa yan, ugma, ikaw hinuon na ning mahimong dautan, boss. Ikaw mahimong dautan ba? Butalan ta ng istorya nimo. Nana sa UCCP. Ikaw mahimong dautan hinuon. Sige, wala ko yung gilabanan. O sige. Sige. Imbis gwapo na inuuntong nga naay mo moderate. Naay mo patunga. Di ba? Gwapo na inuuntong naay mo patunga. May papaminawan lang, sir. Sige, pahuman na sila, sir. Yeah, itong basahon. Unuhan. 5. Sugotos 10. Ato sa 13. Sige, minaw ko. Mawion baka niniyan. Mawion daw ang kaluwasan. Busa katong nagatuo sa anak sa Dios. Nagmatuod ni ini. Diha sa iyang kasing-kasing. Na anak ka nagmatuod na ka sa imong kasing-kasing. Apan ang wala mo tuo sa Dios. Isip nga makakon ang Dios. Balik na rin, Brad. Wala man mo nang aminaw. Dito man ako magbasa sa di mo makasabot. Kaya wala man mo nang aminaw. Paminaw lagi mo lagi. Hindi mo maminaw. Wow, nyawa, nangita rin ni ko sa iya. Ito siya. Matay. Kailangan demonyo mo ni. Sayang. Paul. Ang yawar baya nagkaila si isig kayawa. Balok-balok na istorya ba.
Nya kaila kay gayawa ko. Di ba? Sige, padayon. Apan ang wala mo tuo sa Dios, nagaisip nga baka kun ang Dios. Kay wala man niya tuuhi ang gisaksi sa Dios, may tungod sa iyang anak. Doon ay gisaksi ang Dios, may tungod sa iyang anak. Unsa man? Ang gisaksi mao nga ang Dios naghatag kanato og kinabuhing walay katapusan. Naghatag na. Nya, Ayaw ko inaingaw niya na nimo na Unya. madawat ug mamatay ka. nya. Sa basahon Mali. Mali. Tiwason lagbasa. Mali. Para Mali. sa imo. Mali. Kay wala Tama kay ang daw- gibasa, mali ka. Mali kay wala kay Diyos. Kawapan ka mo to, pinadala mo kasi Ti- ninyo. Tama ang gibasa pero mali ka. Mali ko, mali kong basa. Sige. Ang gisaksi mao nga ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. Ya. Ug ana sa iyang anak kining kinabuhiya. Anak ang Kristo. Unsa man? Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Sa to pa, kung mudawat de ka ni Kristo, na anak kay kinabuhing walay katapusan. Amen. Na ana, Yes, Katoliko. ang imong giingon ganina Amen. nga mamatay una. Tabag ka. Ako na human. Mutubag ka. Di, nagkomentaryo ka na. Isaw na ni mo na. Nagkomentaryo ka na. Nagkomentaryo ka na. Isa. Sa to Isa. pa madawat. Ang gibasa insakto. Pero ang dili insakto kanang binutbot nimong pagsabot. Ano man? Nganong butbot man pagsabot nimo? Nganong binutbot man pagsabot? Kaila ko Kanang demonyo. giingon din ang kinabuhing walay katapusan gihatag na it refers to Christ. Human na. Gihatag na si Kristo. Ha? Mura mo si Jim Paredes ni. Balik ko basa. Oy, Balik. Balik ko itong basa, Satanas. Balik. Refers to Christ man ka. Refer na kang Kristo kanang gihatag nga kinabuhing walay katapusan. Maabitaw ni ingon aron si bisan kinsa nga mudawat kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan, di ba? Kanusa? Okay. Kanusa? Karon. Kanusa? Kung mangutana ka na og kanusa. Una, Galacia kapitulo 3 bersikulo 27, pinaagi sa bunyag or bautismo na dawat nato si Kristo. Number 1 na. Number 1. Nya pagkahuman, ingon pa ni Kristo, Naakas inyong ang kasikasan. dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga. Putlon ibalibag malaya og kinidauban. Inclusive. Exclusive. Okay. Karon, subuot ipasabot, kinahanglan ka mo pasakop sa iglesyang gitukod ni Kristo. Pinaagi sa gitawag og bautismo. Mauna ang gitawag og pagdawat. Karon, objectively yes, but subjectively not. Ang buang kadto mga tawo nakabasa apan ang gibasa gito is Satanas. diha sa Biblia na ay objective salvation and subjective salvation. O sa man ang objective salvation kanang gibuhat ni Kristo alang sa kaluwasan sa tanang tao. Apan subjectively wala pa nga naman kay naapan sa kalibutan nga luhaan. Maabito ng gingon San Pablo, Hebrewhanon 9:27, gitugutan ang tao nga matay sa makausat lamang og tapos niya na hukman siya. Karon. So buti pasabot kung hukman ka diha katan-awon kung naa ba ka grasya o wala na. Nga naman kay ang grasya mawala kung maghimo kag sala. So kanang ikaw mas labang demonyo nga naman kay ang kasulatan nga imong gibasa imong gituis. Tiwason sa nako, Satanas. Tiwason sa nako basa, Satanas. Pagsyur. Ikaw mo yawa ron nakita na mo ron. Nga. So, bungkag na, sumpay. Sige, bungkag na. Imong kakwanggo. Sige. Sabi niya. Sige. Wala demonyo man. So, kini nga atong higala, membro ni sa United Church of Christ of the Philippines, UCCP. Bisan kinsa nga makakitaan ning tawhana nga nagpamimbro ani UCCP, tan-aw na tug unsa kinaiya ani niya. Okay. Sige, padayon. Niya atong basahon. Football gyud kasi mong simbahan. Okay.
Wala pa Sige. mga jud madawat. Sige, sige daw, sige daw. Kaya mo mga jud nga gilubog. Sige daw. Kung wala pa jud nadawat. Nga itong basahon, padayon. Kung nadawat man na lagi na. Padayon nun lagi pasa kanina sa. Sige, basta na. Oh, yeah. Kung kumanaro maglagot ko ron. Ayaw jud ko. Basta mapildi na ka, imo na jud ning kuhaon. Adili man. Mapildi lang ko kung may wala Niya, atong basahon. kaluwasan. Ha? Kalikon tog basa ang gisaksi mao nga ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. O Diyos Katolikong simbahan. Ayaw ko tiwas, ayaw sa ni. Ako Sige. sige. Aman. Chicken boy. Ako mo Maliko na. Muiko lagi, muiko. Og ana sa iyang anak kining kinabuhian. Oh, ang midawat sa anak may kinabuhi sa pangalawat. Ato. Ayaw sa kalawat dong. Isagot doon pa nimo sa kaplanggana dong. Nga ostiyas dong. Kung si Kristo mo puyo basi mo kasing-kasing. Ay ko istoryahe dong. Ay yama diya. Di ko na. Sige, sige, sige. Kaya ang Diyos kay balo mo basa sa Padayon. unahon sa tao. Padayon, padayon. Pag tulo pa kaplanggana hugton mo ostiyas. Sige, padayon, padayon, padayon. Istoryahe. Ayaw lagi. Sige, di ko na bayan na. Okay, masalot mo gud. Iya mang lubugon re. Tama Ayaw man niya, lubugan na. Wala man na lubog. Ang midawat sa anak may kinabuhi nga walay katapusan. Sa simbang Katoliko. Masabot kaayo nga may kinabuhi na nga walay Wrong! Wrong! gisupak. Wrong! Nga naman, ingon pa ni Kristo, ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga putlon ibalibag malaya. Sa buot ipasabot kung Unsay nakadawat wa ka unya di ka magpabilin? magpabilin, maimpirno ka. Kung tambalolo ko, tambalolo is Kristo. Tambalolo Sa buot ka. ipasabot gipasangin lang mo sa Kristo tambalolo. Midawat Hala ka, maimpirno ka, maimpirno. Maimpirno ka. Midawat man eh. Maabit nga gidawat na, pero ingon yan ay pahimangno kung magpabilin. Ang dili magpabilin, putlon ibalibag malaya. Hangtod ibalibag malaya dauban. Magpabilin sa Ikaw inyong kay simbahan. wala man kanang simbahan, so ikaw tong dauban. Asa man sa inyo? Asa man sa inyo? Kanang inyong pundok 19th century ra na. So before 19th century, wa pa naluwas sa inyo. Wala na nagbase. Ano sa ang anyo? Pag-sure, ingon ni Kristo, ako mag-auban kaninyo kanunay hangtod sa katapos sa kalibutan. Question, naawa ng panahon na? Ang genuine Pag-sure! nga mga Christian. So naay butbuton. So naay genuine, naapay butbuton. So ang genuine, ang Katoliko, ang butbuton, ikaw. Sige, padayon, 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 padayon. Demonyo jud ka. Padayon. Ayaw na nga ni biya sa simbahan. Basta ang punto dire nga midawat ka ni Kristo. Midawat mi. Ayaw mi nga Pag-sure. ni hawa mis Katoliko. Taka lang ka. Wala na mining dawat. Basaha doon ng 1 Juan 2:18. Oy, self-serving. Nidawat na ha? Kamo na. 2:18. Ha? Nidawat na puros. Ha? Kining mga tawhana gikan sa atong pundok sa nidawat na. Adili Kay gikan gud silang pundok. nagakuan ra na. Apan namiya sila kanato kay nagpaila silang gayud nga sila dili kauban nato. O ingon ka basta makadawat na puro ibig luwas na. Nagdawat-dawat. Asa bebe. Unsang sitas sa Biblia nga dawat-dawat ato be? Sitas. Ato imong gibasa Sitas. mo. Basa daw na dawat-dawat ito. Basa daw. Padayon. Sundon ko na imong argumento nga dawat-dawat. Ikaw may sundya na. Sitas sa Biblia. Onod Juan 2:18-19. Tanawa daw na kay mabasa ang dawat-dawat. Ako lang Ikaw may nagduwag-dungag. Ayaw ba? Ayaw ko pasangili kay imuhan ng kiniya. Dili lang tawo focus sa gibasan. Ayaw ko lagi focus na. Nganong tawag anang magkuan ka? Ikaw may nagandagan. Maabitaw nga kinahanglan ta mo isu sa Biblia. Asa man diay sa inyo? Pag-sure. Pabilin. Ang gisgutan ang mudawat. Kami nidawat man mi. Sure. Apan sa imong tanaw. Pag-sure. Kani hawa mi dira. Wala na mi dawat. Okay. Yan. Dili ka makadawat kung way nagtudlo nimo. Diba? Biblia man na, diba? Roma 10:14-15. Pakay ka. Dili ka makadawat og Kristo kung walay nagtudlo nimo. Kisay mo tudlo ikaw. Karon. Unya na. Ako ba mo tudlo dili?
Nga si Question. Satanas man ka. Kinsa may nagtudlo nimo? Si Satanas ka. Ikaw may isa talas nagtudlo sa imo ha? Satanas daw. Oy. Delikado ni. Espiritu Santo. Okay. Espiritu Santo. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang nagtudlo nimo Espiritu Santo? Sitas. Anya, imo naman po. Sitas. Na, sitas. Sitas. Pero, adi sa ato Sitas. di man ko mulahot tay. Sitas. Satanas akong Di sitas. istorya. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang Espiritu Santo mo imutudlo nimo. Nimo ha? Sige. Sitas. Basahan. Basa. Wala. Basahan. Ikaw tudluan ha? Sige. Alangan. Ali, basa. Ay, ikaw tudluan. Ikaw tudluan Sige. ni Satanas. Sige, man ka. basa daw, basa. Basa. Ayaw ko ina nga. Sitas. Ikaw ang tudluan. Sitas. Sitas. Pagtuon ni Asia daw. Sitas lagi. Sitas. Basahon gani. Sige, basa. Karon kay iya man. Bis, basa. Gusto man Uy, niya. basa lagi na, basa. Basa kung ako gitudluan. Sige, basa daw, basa. Kasi iyahang ipasantop. Nga siya daw ang gitudluan. Sige, basa. Basa. Basin iyang ipasantop. Sige, basa na gani. Ining itsura. Basa na gani. Oy gitudluan. Basa na. Oh. Basa na. Ako So, gitudluan. kining itsura di tudluan. So, kanang itsura mo tudluan. Ato basahon. Sige, basa. Nga kanang itsura mo tudluan. Sige. Dagan na pagka. Kining naw nga mo itudluan sa Espiritu Santo. Sige. Kay mo man imo hambasihan. Sige. Sundan ta ang argumento nimo. Uy, G. Nonsa mo. Basa na, ganyan ako naghulat. Balo ba ka? Basa na, ganyan na ako gahulat. Basa na. Kinsa Basa. iyang kunsaran? Basa na gani, basa. Basa na gani. Kinsa iyang kunsaran diha ha? Apil ka ha? Sige, basa. Baho pa mga tik-tik dong. Baho pa mga tik-tik. Uy, pito po gamay kay Diko na. Sige. Basa. Pito sad. Oo, kay lisod na. Sige. Publiko ning atong Dikon, kani dikon. Oo. Saka diya. Basa. Baho pa mga Ayaw pagyaga-yaga. Dikon. Abi. Yaga unang ka. Yaw ana di ko gusto ano niya. Sahon ganito. Magawon ka Ang tulong sa Diyos balaan. Ah. Dili na dulaan. Onya nganong imuha magibiniltoldo? Kung ang pulong sa Dios balaan nganong imuha magiyaga-yagaan? Siging to stories. Nganong tawag anang imuha magtuison ang Biblia? Ikaw na. Nganong magbuot-buot magsabot sa Biblia nga ay katungod magsabot? Sabot-bot. Ha? Paghilom. Kinsa nag-ingon nimo magtudlo ka? Kinsa nagpadala nimo? Ngano nakaila ka sa Dios? Wala. Nakahibalo ka sa una-una sa Dios? Ngano? Nakahibalo ka? Ang simbahan nakabalo. Kinsa iyang Ang simbahan pagkakayon? nakabalo. Ang simbahan? Ang simbahan, yes. Oh, gigit di mo. Kung naa kay mabasa sa Biblia nga ang simbahan nakabalo sa unahon sa Dios. Admitahon nimo magkakon ka? Admitahon nimo ang iya kasyawa? Hoy. Dayag sa iglesia. Ayaw ko tawag ka ayaw ko bukis. Oh, ayaw Biblia ko magkatong sundon. Wa ka Di ba ang argumento nimo kinang Biblia? So ato ang basahon ng Biblia kung kinsa nagkabalo sa unahon sa Dios. Be. Imo nga ipalutaw. Wala. So nagpasabot. Kamo. Ikaw may bot mo kinsa man kamo. Ama niya. Ulahira mo tuyan. Kulang Ikaw- pakimustabyog. Nga demonyo man ka. Ay kung istorya nakabasa. Wala na. Ang nagtawag- Kining mao mga tawhana, kining pundok aning maong tawhana, ang representahan ani UCCP man eh. Ito na ako basa. Ang iyang argumento pagkauwaw lang. Si Satanas. Og nagtuo ko nga dili nimo argumento sa UCCP. Dili argumento sa UCCP. Tudluan ba Nga naman, una Uy, nga argumento. Ang Biblia, remember, dili na pwede natong basa-basahon lang away magtudlo na to. tudlo. Na ay responsable nga motudlo. Og di kami kinsa. Kamu mo tudlo. Kung di kami kinsa. Kung di kami kinsa. Si Satanas man ka. Kung dili kami kinsa. Ikaw? Pag-sure nimo. Imo galing. Sige ingon nga sa tanas ko. Wa ba kabalo nga ang yawa ra pud anak kaila sa isig kayawa? Kaila lagi ka. Imo galing tuition ng kaluwasan. Sa tuison, wa na ko gituis. Gisuper lang nato kung unsay baruganan sa nakasuot sa Biblia. Sa imo. Kay kung ang imo ang unahuna may tama, Oh. daghang mga sita sa Biblia nga sayop. Sabot. Ayaw mga pulo. Tapos tinuod lang di. Pinadala ka ni Satanas. Naanatay ka Unsa man sa? Mao bitaw ikaw naglibog na ka. Pag-sure, kaysa may naglibog na to, tanawa nakasulat sa Biblia. Pag naay mo pag mudawat nakabaton og kinabuhing katapusan. Ingon nun siya. Oh tanawa, basta nakadawat na ka, nakabaton na og kinabuhing katapusan so forever na. Pag-sure. Naanak ka sa diha nga simbahan Katoliko. Ay, ayaw sa argumento nimo. Gigabaan man ka sa Dios. Marites ra kay ka. Gikutaw Kanang ang imo argumento, marites o marisol ra kay ka. Gikutaw ang uto kani. Nga naman, Tuwa na chismoso po. din dako. Sa Latin. Nga naman chismoso man eh. Oh. Nga naman,
Dili makagwanta sa iyang argumento balik na topic. Mali daw ko Gisundan ta ka. Oh, Gisundan ta ka ha. asang iglesia. Sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nagitudluan ka sa Espiritu Santo. Mo man-claim nimo. Ako Sige rin na. sa gibaw Sitas. man. Tagaan ako sitas. Okay, ako'y basa sir. Hindi ko gusto ng Sir, ako'y basa sir. Wala Wala ko. respeto. Ano Ako'y ikaw basa. may mabasa nga? Ay, dili man sa Kalaban man dili ka. man sa babasahon nimo kay wa may respeto. So ako'y basa. Unfair na Tagay ako sitas. Unfair na kayo na. Sige. Unfair na kayo na. Tagay ako sitas. Unsang sitas? Ako'y basa. Kalimot ko siya sa respeto. Ay, Nanay pari ulo. So wa kay Espiritu Santo. So nagpasabot nga ang Espiritu Santo nimo. Ay, ang tawag ayaw sa inugang sa kanila yato. Basta na Gihatag sa pastagya. 2:40. Tagai ko og sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, ang Espiritu Santo may mutudlo nimo. Ano ko ito? Tagna man ang imo. Ikaw may Para nagisyon. Ipatuyuhan ka siyawa ng kalaki Kung nimo. saan ang bersikulo to? Diba, ikaw may Kung unsa ang bersikulo to? So wa kay Wala ko Espiritu Santo. nagtimaan. Kung unsa nga Wala Wala akong bersikulo. Wala yung Espiritu Santo. Ngano man kay galibog ka pa man. Kung atake ko og Oh, sige, sige, personal. Sita sa galibog. Atake las pagtulunan. Una Korinto. Ulo ko rin to. Una Korinto. Okay, ako basa. Wa kanina ko na hindi mo kung unsang bersikulo. So, wa ni Espiritu Ako lang Santo, ganin di. mo pakli. Ano Sir, ako matutulan ni ko? hatag sir. Ako lang matutulan ko. Wa ko nag-memorize by. Satanas, demonyo. Satanas na. Ikaw nag-ingon. Ikaw na mo diri, ang imong kinaya mao-maon sa Ikaw rin ako kung ako ba. Correct. Tumpak siya basa. Sakit kayo. Kaila ko ba sa kasing-kasing sa tao. Kaila ko sinusiyang sa tao. Nagay sitas dihatag kita may Biblia. Ah. Kuwan gani. Ang kapitulo lang akong Ayaw pagsunday siya nahinduman. si Satanas, siya si demonyo. Di mo niyan ka na. Kay karon bitaw, wala daw ganay, anong sakit pa nimo kuminawan? Huwag mo sakit. Ayaw pag istorya ganihar ko minaw si mo. Huwag mo sakit eh. No, diba sakit na. Eh dili pa lubat ako cellphone. Sakit na. Ikaw di. Claros. Tanas ni. Dali, kapiso na noon ka, di ba? Kapiso. Kinsa tong tawa na to. Sigpinta tabi. Gilit ni Gus si Satanas. Linod lang. Respeto lang na Nabawal sa San Miguel. Nakasabot kayo kung Atake man tay kaluwasan. pagtulunan, pero dili personal. Nga imong panag-iyahon si Jesu Kristo. Wala nang Isang mag-ingon pag mag-unsa ka kagisgot nga ang kaluwasan na diha sa katulikuran. Sure. Na diha. Ikaw ganay nihawa na gani ka diha. Sige mo nimo. Kay na nagkaslatin-latin na napade ka diha. Chismis. Napade ka diha. Chismis. Na napakanibalik. Chismis gid. Ewan na man kay katarungan. Grabe gid mo kachismuso gid ba no? Risol gid ka. Maritis. Ganito na. Bravo Maritis. kayo. Si Satanas ni. Tingano. Gusto niya basahon nga ang kaalam kinaadman dakuno sa Dios gipadayag diha sa iglesia. Oh niya. Naman na sa. Tama, dili. Pangutana na ko Tama niya. dili. Tama. Oh good. So dili ako sa tanas. Lagi. Oh, so, Pangutana ko karon ang nimo. pangutana. Ang pangutana. Asang Kung ang iglesia, ha? kanang iglesia. Asang iglesia ha? Unsang iglesia nga nag-exist gikan sa panahon kang Kristo. Unsang Inyo? iglesia ha? Ang inyo na? Unsang iglesia Ang inyo ba na? Kana ba o Ang kanang imo? Ang inyo na? Iyawa naman ka Ang inyo diha. na? Ayaw ko ina nga Ang mabalik inyo mo ba na? ka diha. Ang inyo ba na? Nga mo na. Sure! Nagdamgo kang nagbata. Sunod lang. Listen ka mo. UCCP buak gihapon na sa mainline Protestants. Nahimong tawag ining usan murag chapter nila ang Pilipinas. Karon, asa man di ay na? Asa man nagikan di ay? UFC to binukbok to mo. UFC binukbok to mo. Looy, Bisan perfect looy ang asa ka di. Bisan dili ka na. yung looy Dili ka na sakop diha. Iya paging gibugal-bugalan ang tawag anang misang ni Latin o Bisan dili ka diha ayaw nagsimbahan. pagtawag anang Pero napanag-iya nimo si Kristo. Ayaw sige bungat og pulong mawa ka balo ba mura kag Ikaw. pikoy. Ikaw. Wala kag pikoy ba matawag anang Asa istorya man ka ang nga imong- wa ka baloon sa imong gitang-gito. Asa man imong simbahan? Karon, ang akong Kay simbahan, iglesia ang ka. akong gipasakupan, ang simbahan Katolika, ang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Kana ba? Karon, unya na Kana ba? wala dili. Diha Dili man sa ko, kasauna. ang kanang imo, asa ka na pasakop? Oh, asa man ang kita Asa ka sa pasakop? Kristo?
Asa mo na? Kanang imo karon. Ikaw ba ikaw? Kanang imo. Asa ka na Sayo mo sa. Ikaw ba ikaw? Oh, sayo mo sa. Ingon na ko katoliko ko. Ikaw. Iglesia mi ni Kristo. Wala na po din eh. Wala mo ni utok ni. Asa mo? Asa mo? Ikaw ba, San Diego? Manalo? Jigo, asa sa Jigo? Wala man kayo utok ni. Kang sa Amerika kanang Church of Christ Dinala or ko. United Church of Christ. Dinala Asa ko mo lang na? mo kay istorya. Asa daghan mo na? Ikaw, Ha? Ikaw may hubog siguro, di ba? pagtuon nimo Panginoon ako Iglesia ng Kristo. Ayo ba? Kanang kang manalo. Daghan gani iglesia ni Kristo gani asa Daghan. gani ana. Sama diha Daghan daghan. gani. Usara, ang Iglesia ni Kristo. Asa na ron? Ang iyang katawhan. Asa na ron? Kami na. Asa na ron? Kamo? Oh, kami na. Okay, say pangulo nimo. Si Kristo. Aksyor! Manalo, si Manalo. Nagkaya niyo kung lalagyan niya. Si Kristo si mong bangka. Luoy kayo ka. Luoy kay ka. Nagiingon na claiming and proving are two different things. Kay Ang pag-angkon ug ang pagpamatuod duha na ka man naglahing butang. Giangkon nimo imong pangulo si Kristo pero na ang Kristo. Pagsyor. Ikaw pagdiwa. Oy, Ang imong argumento dili argumento ni Kristo. Ang imong argumento imbento na niya sa Scripture. kasabot ko nimo. Kung unsang espiritu ang nani mo. Sa mga espiritu. Espiritong Satanas nani mo. Ang yawa ra pud lagi ang nakaila sa iyang isig kayawa. Kanang kabalo ka na ang espiritu sa tanas nako. Kaya abe ato sa pasutya. Sa ang buot ipasabot. Pasutya sa dako. Mas giharian ka sa tanas to. Pasutya sa dako. Dili ra kasi istorya, may kaminaw. Ay, magsige man ka. Kitirap na ko. Sitirap. Minaw. Oh. Ang mabasa na to sa Biblia, nagingon diha, ang makapanag-iya sa anak. Wala na nagisgot og Katoliko diha. Pero imong gisalot ang Katoliko. Oh, basta ang gipangayo diha sa Biblia, ang gipangayo sa Dios. Ang makapanag-iya sa anak, may kinabuhing walay katapusan. Mutubag ko. Imo nang Di mo tubag gibalik. ko. Di mo tubag ba ko? Kay ni Hawa mi diha. Mutubag ko. Wala na Di may mo tubag ko. kapanag-iya Di, sa anak. Mutubag ko. Mao na ibot Okay. pasabot. Question. Imong Kung nihawa ka nabasa. sa iglesyang gitukod ni Kristo, nakapanag-iya ba ka? Atong basahon na, Sabi Sir, atong basahon na, sir. Pwede ko mahulan, sir. Question ha, kung sa una nakapanag-iya daw siya, kung nihawa Sa siya, imong hiiling mo ang simbahan na. Karon, pagto. Mao ba na ang iglesia ni Kristo? Basahon na to, basahon na to. Mao ba na ang iglesia ni Kristo? Hulat lang, hulat. Silbing. Hulat lang, hulat. Ayaw pag kinuwanggol. Ikaw may nagkinangol. Pasagad-sagad lang pagbasag Biblia. Palihog ko, tawag ka ng kwan. Eh, katino Basahon lang, na to. di. Kung tawag anang, tinuod ba ito yung Katino gingon lang, na, di. basta manghawa, magkabatong Manghawa. ko Kristo. Niya, basahon na to ha. Kanya ano ba kamo ba diha ang Niya, tinuod? niya. Pag-inom Basahon na to. diha. San Juan, Kapitulo Buwang-buwang. Pag-inom diha. Lagi mo dangot ko sa religion. 15. Karon pa ko ka. Tawag ka ng basahon ha. Buwang-buwang. Basahon na to, basahon na to. Kay mura ka Kung napanagiyan ako si Kristo. O karon. 15. Dili sa sakop diha. Wala na ko 15-5. Basahon na to napanagiya. ha. Basahon na to Biblia. 15-5. Ah, 6 Wala na Okay. itong malulo ni. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga. Na Aso mo ng ibalibag kanako, ug malaya Jay. paminaw sa lagay. Kanako, kanako. Paminaw sa. Paminaw sa. Okay. Yama. 6. Ato ang basahon. Basahon na to ha. 6. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya. Pero ani kasabot. Pamuniton kini og dauban. So buot ipasabot kanang ginaangkon angkon nimo nga nihawak ka aning simbahan na nakadawat ang Kristo bot na. Karon. Pangutan ako nimo. Bot-buton. Bot-buton. Nakapanagiyan Ato na sang ba ka ni isettle una, number 1, kung ang Iglesia Katolika ba, mao ba ng Iglesyang gitukod ni Kristo? Karon je, mangutan ako Karon, nimo. karon. Tagas ako. Karon, Tagas ako. Dito ta. O kay na man kadiha, napanagiyan na ba nimo? Napanagiyan na ba nimo? Tubag. Napanagiyan na ba? Tubag, objectively yes, but subjectively not. Objectively, wag gina sila kay gitubag ta ka. Wa lang ka kasabot. Objectively. Objectively nga naman.
Human naman gihatag ni Kristo ang kaluwasan kung Nagtuyo na nakadawat kag sakramento. Yes, objectively nakabaton Ang ka. akong pangutana. Ulat sa Nagtuyo naman diha. Bisag kapila ka Hulat sa lagay. bautismuhan. Hulat sa Na No. Sayop ka. Ayaw ko yun na. Ang giingon ni Kristo ang mukaon siya unod na kabaton o kinabuhing way. Sige kakaon. Karon. Na si mong Pero ingon niya ang dili magpabilin at yun ibalibag malaya. O ikaw may matikatan. Sige lang kag basa-basa na. Pag sure, Wa ka kasabot. sa wala na ikaw may kasabot. Ayaw kong ibaliktad. Ang imuhang pagkapiniltuldo magsabot sa Putlon og Biblia ay malaya. ipahid sa kuha. Putlon og Ayaw malaya. ipahid sa kuha. Kaya kung tinuod pa ng imo pabangon na ako makadawat ka Nagkahugot forever mong na gani ang na. akong So buot ipasabot pagtuo. si Kristo bakakon. Yes. Na naman kay nakay man dawat nga mga hawa pa. Ang Espiritu Santo. Ayaw ko istoryalis Imuhang ko sa gipasipalahan. kanang imo is Espiritu Santo, di na Espiritu Santo. Imong gipasipalahan. Ikaw mo'y nagpasipala ka naman, imo Tinuod lang. gilupag ang nakasulat sa Biblia. Abi nimo ako kasuki. Ayaw kong tawag ka lang. Nagkakagrabe na ang akong pagtuo ni Kristo. Pag sure, Dapat ingon ko nimo. dili ba ang kanang paghubog-hubog o sana ka pagpanamas-tamas Di- pagbugal-bugal kang Kristo? Giputol ko. Tabaga ko. Kung giputol pa ko. Dili ba ang Wala na ko paghubog-hubog? nagtuog Kristo. Direktahon ta kami. Nagsige na ko karon. Dili ba ang paghubog-hubog Wala na akong direkta na basan. sa pag-insulto kang Kristo? Bisag Kristo Hoy. na ko karon, Islam na ko. Hoy, dili ba ang Kung paghubog-hubog? ako giputol Dili ba ang ni Kristo. paghubog-hubog? Wala Wala mang ko. tawag anang Mulay pagdirekta na nga assault kang Kristo. Mamersonal ka Dili ba ang naman. tanawag? Wala Dili na. Sige ka sa pamirsyon sa kuwan, pagka mambalsan ka, masuko ka. Mamersonal ka naman. Oh. Dili imo ron. Kini- Dili ba ang paghubog-hubog Sa imong utok pa ni sa San tao. Pablo? Dili makasulod sa harian sa langit? Utok sa Dili ba? tao. Dili ba? Sabtang Dili ba? utok. Ikaw na pa to sabot. Kaya nag-ingon Ikaw man may ka makasabot. ganina. Ayaw sa lagi. Nga pamutlon, Ayaw sa lagi. mga laya. Sa apil ka. Ako, Apil ka. malaya na ba Very akong good. pato? Laya na ka. Malaya na. Hagbay ra. Imbes na luwas na ko. Hagbay ra. Sige na nagbasa-basa. Hawak Hagbay ra. kasabot. Sino kasabot? Sige na kag putlon ng Ako na noon nga wala nakainom. Ako? Wala man nakasabot. Ikaw Giputol. nakainom nakasabot ka? Ako giputol. Ay, Nahimulag ko ni Kristo. Binuang. Sa imong Luoy po. pagkademonyo, Luoy po mao kayo. na imong ikasulti. Tama tong demonyo Pero sa Pilipinas. ako, Sige, ingog demonyo ko. Pero dali silang kinayas Tukkat demonyo. ko sa akong kaugalingon, bay. Ikaw, kitara ang makasukog sa itong kaugalingon. Kung sara ang atong relasyon ni Kristo. Sure. Bisag wa ka mamimro diha. Ayaw ko na. Lipat-lipat ni Sure, Satanas. ikaw man ang lipat-lipat. Uy, bisan pag-asa ka Ayaw ulo. Ayaw lagi. Kung imong Kung imo ang napanahiya ilaro si na may Kristo resinto sa imong Laro kasing-kasing. ng lulo nimo ilang ko. Bisan wa ka diha. Kasi ako diya. Wala Hindi man ka pwede. giputulog malaya. Nagapabilin. Petro kuning tambalolo. Nawhat. Huwam ka ni. Di ka na ko paula mo. Mangunay ka. Di, sakpa na ka. Mani Imo kinaiya sa mga makatambalolo. tao iya sa wapay ng hula, mapay mo yung tambalolo. Bisan kinsa. Inuod lang. Bisan kinsa. Nga imong mapil nga naas Kristo nimo. Pila, mapila. Imong Sure ka? kasal ka Tama mo. ka kapil ni mo. Wala mo tinuod na Dagan ng simbahan. imong nahuna. Asa na pila Sinagi simple sa na Espiritu Santo. Pagana. Feel niya. Karon, niya. Kay kung ako giputol ako ni Kristo. Sige, pamayag na sir, pamayag. Wala na ko nagtuo niya ron. Maunay but pasabot giputol. Sige. Oh, Kung tinuod man gani. gimulag na ko niya. Kung tinuod man Wala gani. ko na imulag. Kaluwasan. Nagkahugot ang akong relasyon. Imong kuyaan. Dili na mo ibasa. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.